Amo de. Pulo ko. Kulo ra siya. Lahat na yun. Kay ughan. Gigunahan pamday nino, gunahanan. Ano lagi? Nasa istoy-toy oh. Hana. Inyo nang gi pruningan sa. Niso nga man. Wala ka pruningi ini kay ano nga ni kan dulong pistas dalagit. Ang katong sa babaw. Ito. Uy, nadaghan. Ito, ingon dito. Babaw. Pero daghan na ni siya og kuan. Hey, bunga naman gani oh. Daghan na siya sanga gud. Anay. Kuan na doy tani. Nabulak naman di ay. Bunga no, nabunga naman gud. Oh, kadaghanan ng dagko-dagko oh. Hala, kinahanglan na ni og kuanong. Ulay-ulan mer, bibuan niya na. Oh, buboy. Katong winner og kalbor kay mo man ay pangpakapit. Walay nang hagbong. Wala pa. Kay Di ang kuan ba? Flower ba? Iyang bulak ba? wala man. Buyag. Wala man tanan bulak ano sanga oh. Naratanan. Kung anang ginig Ang host sanga nga, kay niya na ido ka Kadalagan sa kuan. bunga. katong tuyok ba? Kana simbulanan pa na diha og kuno. Lain mo to dito sa Biasnan pod. Para hinubig diri. Ko tong giingas marsyal wala gid nakalugar ko do. Wala. Diingon pa mo nara sa Wala kapalit og kuan. Tong para host. kana sanga ba. Sanga? Naman out white eh. Ti. Naman to. Kalimot ko na natatos balay daghan. Ang lagi. Tita to, inga si Margie ang sa ipadala. Ang lagi nakalimot. Naman na dito Na. po sa kalamba na uban. Ang kuan anino wala natukhan paksit. Taray. Pray. Di man igo kasi dahangin diri mer magamihan. Kabagat noon pilit gini. Kining natumba ni Mer kay panitan siya og kuan ba kanang Umuligas. taklong. Unsay tumba? May taklong diri daghanan. Panitan mo nila ning punuan. Oh. Tamis manggod. Lika. Round og panit malaya na siya. Oh. Pero buhi pa ni siya. Pakingon kay mabalik naman. Bulag na siya. Kuan. Taklong rin ang dagkong kolmigas. Murag umang ba? Kitong murag mga talinis og lubot. Na may umang sa dalagit pareha ito god. Di man manggawas to mag-init kay mabaga to ilang kuan. Nanam de oh. Naman ilang igawas. No, ay mga dagang basiyo. Tara. Buyag. Tara. Kini basiyo ha. Ni. Aw. Muna taklong. Ini taklong. Mananam day maunay. Anay bunga. Tara. Kana lagi siya kulo. Tanawa. Lagi uban no. Di ang Na spray. Isa to mer, dingon man ton, sprayan. Aliyah nung. Aliya. Oh. Aliyah. Ani siya basta ang yan. Kananay Aliyah. Aliyah og katong fungicide. Pila mo to katakos pod? Aliyah ato to tanawon 16 16 ka to. usa ka ana nya tanaw na to pila mixture. Ito gilista dito Kuno daga. mo to kutsara akong gibutang. To tanawon. Basta na ato giingon sa tao nga. Kinunaw naman ka ni Binyor oh. Ano yung patunawan nila? Hindi buo lang usag yung kay kanang yung abono kay kuan man. Lain man. Pwede na tunawan ko. Nang nilinsing siya oh. Awa kung asa mangita tag katong napruningan pilak buksang nga tanaw na to. Kaan natin dito ay. Lagi ingon bitaw ko na mas mudagan. Ulahay man siya mamunga mer. Oh lagi. Ulahi siya mamunga. Pero hunat ba hunat? Hadapit. Ya, tanga dia. Patubang sa sibuyas man. Sugod. Sige, Sugod be. okay, sipon.